Iskariote! Anak! Bugnisan ni diri ba? Iskariote! Antay lang karon. Barabas! Maglungag na kay gigutom ko! Barabas! Asa may mga bataan niya? Ako na ba? Ay, ako man na yun. Ay! Barabas! Iskariote! Barabas! Naaraday ko din ba? Naaraday mo diawagin mo na minaw kaniya ako si panawag ninyo ba? Now! Di mo mga naog ya! Naog! Barabas naog! Iskariote naog ya! Naog! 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 Iskariote naog ya! Naog! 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 Sali ba? Kamu, unsay gyud natin yun dia? Imbis na bunalan ta mo, bunalan na yung timor, di mo manaog dia. Sekali itu alay rakot. Dire. Dire. Yun. Ganiha ra kasi tawag mo kay pa tamagon ka sa kusuan. Bumula nimo. Barabas, ay kung tago-tago eh. Dali dire. Ano pa akong kaganingan, di ka mulupag pa. Among duha. Dol dire, dol. Asa man yung mamahan nga, waman mo gigpan. Kung saan ang urasa rin ako may mga kaon. Yung mamahan nga. Tamo, dili tungod ninyo ba? Dili di mulaag niya kong mga anak. Uli dito! Uli dito tungwa! Uli! Uli, uli! Sama na! Nan na po mo magsamok-samok mo, naon saman mo? Kisay da kog tiyan nagbuna ninyo. Tara to na to. Pastilan mga tauhana. Tara. Ayogin ko. Anak. Nanaon to di mo kuyos ng itlog ng amawa ng muna ninyo ha. Yogi ko ako'y bahala na. Bantay ng tauhana sa buwan. Amay balaya na. Sa inyo, sunod ha. Di na mo magsikuyo-kuyo ka ng mga anak ni Kwan. Kay mga pinaptaan ba ng mga bata. Bisan na sa mga Kwan. Saka-saka niya, mga agbong mo, magkuanan mo anak. Dia. Penitisan ninyo kay mga isa ko. Ayo! Asa may yung papa? Kaya yung papa, timali, anong bunalam na akong anak? Kamu, wata mo bunan-bunali niya. Akong anak, bunan-bunalan sa yung papa. Kanang kadakog tiyan sa yung papa, kiyos na ba? Kanang kaisog sa yung papa, talaw ako na. Ha? Timali na ninyo. Panghampok mo sa yung balay, wa na human. Kana inyong papa, nagdako rang tiyan, gibitok na. Saan, Brad? Ang problema dahil ko rin. Ano na? Morning ka ba ni mo di ba kanina? Opa. Morning amahan, ano eh? Wala man.
Wala man pre, kay sunod gani na kay moglaglaag ba kay para di mo mabunalan. Tama ram tong gibuhat sa inyo ha kay kapo laagan pud mo. Tara uli. Ay mo lagi siglaag. Nato para di mo mabunalan ba. Tara uli. Isog kay.